lang ah. Yan, sir. Kamdog food na kami. Pwede, bomba lang. Kasing ano po tabo. Balag. Sulit. Malikot sir na ah. Parang ka nang sumpatabot na talikod ka kagad. Pag-enjoyin mo naman yung babae. Tama na. Ako naglasan ng kinuha. Kamdog food na. Kampo na. Kasi dili na. Kanay ka. Sige-sugis ka nagbango. Okay na po. Nakatil siya. Kamalikot ata yung titi mo, malit lang. Mamatang baliktad. Hindi balit na eh. Ang ganda, kama nachos. Anak yung nachos niya. Ganyan naman si Saki na. Bisa naman. Tumingin, babe. Huwag sa akin. 1, 2. Cancel po.